sa Biblia, ang iglesyang gitukod ni Kristo usa, Santa Katolika Apostolika Romana. Primero, ang pangutanda na pasiuna, mabasa man sa Biblia. Ako may gipangutanda, mabasa. O kay mabasa bagay mo sa Biblia kanang usa, Santa Katolika Apostolika Romana. Kaya ningon magkasumala sa Biblia. Sakto. Pero ang akong pag-ingon nga sumala sa Biblia, dili sumala nako. Lain man ang ako. I'm using my intellect, my free will. But I will not use my knowledge regarding that. Ang akong tubag-ana, tubagon ko na sumala sa paagi sa Diyos. Masa may paagi sa Diyos. Masahan niya ninyo, naa sa Isaiah 28:13.